Binild Lady Blazers at 4-peat human mo kampyon sa NCAA Season 100 Women's Volleyball. Nalangkat na usab sa Arellano Chiefs ang labi-unang nilang championship sa men's volleyball. Ano ang report? Bam Bam! Oh, that was out, Bam Bam! Gipukan sa Arellano Chiefs ang Litra Knights sulod sa 4 sets aron malangkat ang labing-una nilang kampyonato sa historic Season 100 Championship sa men's volleyball. Sa paggiya sa ilang setter nga si Adi Villados, gibaliwala sa mga Chief ang ilang kapildihan sa first set aron langkaton ang sunod-sunod nga kadaugan sa tulo ka sets aron ang kunon ang kampyonato. Gipili nga finals MVP ang team captain nga si Carl Berdal samtang ang first year head coach nga si Carl Brian Vitog mo'y napili isip Coach of the Year. Sa women's division usab, nakumpleto sa Binild Lady Blazers ang 4-peat o ang ilang ikaupat nga sunod-sunod nga kampyonato. Si Coach Onyok Gitigan mo'y napiling Coach of the Year. Sobrang hirap din ang pinagdaanan dahil nakatikim din kami ng talo eh. So lahat yun na-overcome. And yun nga, dahil nga double round robin siya, nakapag-adjust kami. May mga bago eh. So nag-step up sila and deserve nila talaga to. Samtang si Micah Go ang ilang finals MVP o season MVP alang sa season 100. Yung finals MVP award ko naman po, lahat naman po kami nagtrabaho dito para din naman po to sa mga teammates ko. Mitambong sa awarding ang mga sakop sa NCAA Management Committee o Policy Board o si Senior Vice President and Head of GMA Integrated News, Regional TV and Synergy, Oliver Victor B. Amoroso. Kauban si Clans Gabutin, Mark Radiabella. Balitang Bisdak.